Nahibalik kita sa Diyos pinaagi kang Kristo. Ikalawang Korinto Kapitulo 5 versikulo 11 hanggang 21. Busa tungod sa kahadlok namo sa Ginoo, gipaning kamutan namo nga makabig ang mga tawo nga mutuo kanya. Nasayran sa Diyos ang among pagkatawo, ug nagsalig ako nga kini nasayran usab ninyo. Kini dili sa pagdayeg na usab sa among kaugalingon, kundi libuot lang namo kamong hatagan ug hinungdan nga ikapasigarbo ninyo kami, aron aduna pod kamoy ikatubag sa mga tawo nga agadayeg lang sa mga butang nga makita ug dili ang anaa sa kasing-kasing. Kon mura kami buang, kana tungod ug alang sa Dios, ug kon husto ang among panghunahuna, kana tungod ug alang kaninyo. Kay tungod sa gugma ni Kristo kanamo wala nay lain namong mahimo gawas sa pagtuman kanya. Kay nasayod kami nga si Kristo namatay alang sa tanan, busa sama ra nga namatay pud ang tanan. Namatay siya alang sa tanan, aron nga ang mga tawo nga buhi karon dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kon dili alang kanya nga namatay ug nabanhaw alang kanila. Busa karon, dili na kami maghukom sa tawo pinaagi sa tawo hanong basihanan. Kaniadto nang hukom kami kang Kristo pinaagi sa tawo hanong basihanan apan karon dili na. Si bisan kinsa nga ana kang Kristo bag-o na. Wala na ang iyang daan nga pagkatawo, kay bag-o na siya. Ang Diyos mao ang nagbuhat ni ini. Siya ang nagpasiguli ka nato ngadto kanya pinaagi kang Kristo. Ug gihatagan niya kami ug buluhaton sa pagbalita nga gipasiguli na niya ang mga tawo ngadto kanya. Mao kini ang among gibalita, nga gipasiguli na sa Dios ang iyang mga tawo ngadto kanya pinaagi kang Kristo. Wala na niya isipa ang ilang mga sala. Ug kami mao ang iyang gitugyanan sa pagpakaylap ni ini nga balita. Busa nagsugilon kami ingon nga mga pinadala ni Kristo, ug pinaagi kanamo naghangyo ang Dios kaninyo nga mobalik na kamo kanya. Si Kristo wala gayoy sala, apan siya mao ang gipasilutan sa Dios tungod sa atong mga sala, aron nga kon ana akita kang Kristo, ipakamatarong kita sa Dios.